Nata sa pagsaulog sa kanabitawong adlaw sa mga patay o adlaw sa mga santos. Unahon nato pagsaulog ang piyesta o adlaw sa mga santos kaysa adlaw sa mga patay. So magapangutana ta, nganong unahon ba nato pagsaulog ang piyesta sa mga santos kaysa paghandom sa mga patay, nga dili man ta mahimong santos o dili ta mga matay. Paunahon ta tong pagsaulog ang adlaw sa mga patay, isunod ang adlaw sa mga santos. Kay masantos ta, hindi kahuman natog kamatay. Pero nganong nauna man ang adlaw sa mga santos kaysa adlaw sa mga patay? Somehow magpahinumdum ka nato nga sa di pa ta mga matay, ipahinumduman ta, nga mauni siya ay atong tumong. Di ba mauni atong tumong? Ang atong tumong, mao ang pagka-santos. Muna nga doon na tayo choice sa dili pa ta mga matay, kinahanglan mo decide ta kung asa ta paingon. Aron atong matulid, atong matarong ang atong kinabuhi. Samtang di apata dinhi sa kalibutan. Kay atong hinumduman, ang kinabuhi, usarabaya ni siya kadua. But life is a game. And in this game of life, death always wins. Ba, ang kinabuhi, usa kadua. O sa duwa sa kinabuhi, ang kanunay mudaog si kamatayon. Ba, ang kanunay mudaog ang kamatayon. Ug unsa may ato mabuhat? All we can do is to choose how to play the game. Mao na atong mabuhat ang pagpili, pag-decide unsaon nato pagduwa ang duwa sa kinabuhi. To choose how to play the game. We all die, matud pa. No question about it. We all die. Whether you like it or not, we all die. But this is not a question whether we die or not. This is a question of how you die. How to play the game, how to die, always involved choice. Baso atong choice, atong kabubuton, atong desisyon, how to die, how to play the game. Muna nga samtang di apadendis kalibutan, gitagaan ta sa Ginoo og kaalam. Pagitagaan ta niya kaalam to know the difference between good and evil. Kahibaw na ta, pa unsay maayo, kahibaw ta unsay dautan. O ang Dios mismo, kung balik-balikon sa pag-ingon, ang Diyos wa magkuwang kanato sa pagpahinumdum. Wa siya magkuwang kanato sa pagpahinumdum that before you do something, ang Diyos magpahinumdum kanato through our conscience. Nga kanang imong pagabuhaton, maayo, kanang imong pagabuhaton, dautan, so naarana nimo ang choice, naa nimo. Ang desisyon, naa nato. Pero gipahinumduman ta sa Dios nga kanang imong buhaton dautan, nga kanang imong buhaton maayo. Pero ang choice, ang desisyon, kita maoy maghimo, dili ang Dios. Igo lang siya mo pahinumdum kanato pinaagi sa atong konsensya. Kung asa man ni ana ang imong gusto, dili ka hilabtan sa Dios. Tungod kay girespetuan sa Ginoo ang iyang gihatag kanato nga kagawasan. Ba, gitagaan ta niya kagawasan. O, kanindot ana, gitagaan ta niya kaalam to know the difference between good and evil. And He has given us freedom. Pa, tagaan po kita niya kagawasan sa pagpili kung unsay gusto nimo nga pilion. Ang langit ug ang impyerno
desisyon sa tao o dili sa Dios. Gusto sa Dios nga malangita. Ba? Gusto niyang malangita apan dili siya magbuot kung unsay atong desisyon sa atong kinabuhi. Muna nga on the way pamanta didto sa kuan, on the way pamanta kay dili man lang ni siya life is a kuan kana bitang a game. Also, life is a journey. But this is also a journey. Whether we like it or not, muabuta sa atong katapusan sa atong panaw. O ang katapusan sa atong panaw, mao ang atong kamatayon. Mauna nga panahon ining magpaabot na, ato sad siguro balik lang taon ang atong mga kagahapon. Balik lang taon na to ang pagsugod na to sa atong panaw. O hangtod karon, ba? Hangtod karon kung naabata, ang atong panaw ba, nakatabang ba na nato sa atong pagpuyo sa ato karon? Ba? Look back how far you have gone sa imong panaw. Ugun sa may mga butang nga ngayon imong kanabitawong imong biyaan, ipadaplin. Ugun sa may mga butang nga ngayon imong dadon karon o sa imong panaw sa umaabot. Bang mao ni sige pahinumdum nato to look back how far we have gone and to look forward how long we have to go. Unsa pa kataas ang atong padulngan? Taas-taas na taog nga lakbayan. Kasagaran na to din hebi, abot na tag 50, 60, so taas-taas na nakapanaw. Pero, pagtanaw sa unahan, unsa pa kalayo ang atong adtuan? Nobody knows. Maabtan ba tag kalag-kalag? Maabtan ba tag Pasko? Maabtan ba tag kuan kana bitawong New Year? Sumo na, wa ta kay balo ni ana. To look forward how long we have to go. And to look down whether you are in the right track sa imong panaw. Naaba ka sa sakto nga dalan sa imong pagpanaw. So muning ipahinumdum ka nato. O pamalandungan nato ang atong kinabuhi. Kaya usbon ako sa paingon, muabuta sa katapusan sa atong panaw nga wa nato hibaw-i. Wa nato wa ta masayod kung kanus-a o sa unsang pamagiha. Mauna nga ingon ako, while on the journey, ato nang kanabitong isettle ang atong mga accounts before God. Mauna naging nato, settle your accounts before God. So, bayaran na nato ang atong mga utang. Atong utang sa Ginoo. O kung doon na patay mga kanabitaw mga kasalanan nga wa pa nato mahimo o wa pa nato matarong o pa nato ma-iron out o wa pa nato kapangayoy pasaylo o hinay-hinay na siguro ta. Ba kay wa ta masayod og kanusa. O doon ay mga nagkagubot nga mga relasyon, hinay-hinayan na siguro nato nagsumpay. Ba hinay-hinayan na nato na siya sumpay. Aron atubangan sa Ginoo, moingon na Ginoo, welcome to paradise, but welcome to heavenly kingdom. Muna, nga kung pagaan kag pasaylo, maningkamo ta, nga di na nato mabuhat, ang dili nato angayan nga buhaton. Kung gipasaylo ka sa imong asawa, aw ayaw na kuana kanabitawong ayaw nagpaabot nga maghibo pa kag lain kay basin baya ang ikaduha nga chance, ang second chance, third chance o pila na ka chances nga gihatag kanimo basig dili na moabot pa kay gipul-an na o gibug-atan na o niabot na ang usa nga diha sa iyang boiling point nga dili na jud mahimo ikahatag ang iyang o ang gipangayo nga lain nga chance. Ginoo, yes, He is a God of chances. Tagaan ta niya kanunay one more chance, another one more chance. Pero ang tao, adunay sukdanan, adunay sangputanan, o sana siya tawag na, kanang katapusan ang iyang pasinsya o pailo. Mauna nga kung tagaan kag another chance, huna-hunaa before ka mubuhat og laing sa laod.
ikahatag pabakaha ang another chance nimo. Basin ba yung maghilak na lang ka, kay wa na'y one more chance. So mauli sa Ginoo, atubangan sa Ginoo, magduko na lang ka o magpaalot kay di naka baka usab o kanabitang makausab pa sa imong kinabuhi. Muna giingon na to, there's no repentance in the grave, but no more repentance in the grave. Muna ko sa Panginoon, in a game of life, death always wins. All we can do is to choose how to play the game. Amen.